Ang atong tubag sa Salmo, mga igsuon, nagkanayon, sa to? Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Karong panahon na, o gato tingaling paminawon, unsay gisinggit ron sa mga tao nga nagpuyo sa Ukraine. Nagsinggit ba sila uban ang kasadya o uban ang kasubo? Minaw ko, daghang nagminatay karon didto. Wa nay balay, wa nay mga anak, wa nay ginikanan, kay nangamatay tungod sa gubat. Wa na sila'y lugar gani nakapuy-an, nahimo silang mga refugees didto sa kaugalingon nilang nasod. Unsa kay gisinggit ros mga tao nga mga kabus niining pagsaka sa mga presyo tungod aning gubat sa Russia ug sa Ukraine. Kamo na nagitingali mo yung mga silingan nga nagsinggit sa Ginoo, Ginoo in taon mabuhi pa unta mi kay wa na mihapit ikapalit og bugas. Mupay ni saka ang palitonon, nawad-an pagyud kos trabaho tungod kay retrenchment tungod aning ni ang kalisod na sa ekonomiya. Di ba? May lang unta to, makadrive kog sakyanan. Di na sa mikadrive, kay nagsubra ang gastos gasolina kaysa plite nga madawat. Way kapuslanan. Ang waron magsinggit, ang pari ragyod, kay permanente ang kolekta. Pero singgit sad mi, Ginoo, nganong ni minus naman eh. Nga ni saka mang gasolina, unsa may labot sa pagsakas presyo sa fuel aning ni ang kolekta, dako kay kalabutan, kay imbis ihogs kolekta ipalit na lag bugas. Ang kadtong tang ipapalit og bugas napunta man dito sa gasolina or krodo. Unya, unsa may hinungdanan ni? Tungod ra gid ni sa kakuwang sa mga magsasangyaw nga nagpasugo sa Ginoo samag mamumuo. Mag-anam na ganig kalisod ang kalibutan, mga igsoon, pasabot ana kuwang nata sa mga ngani, naglabi na ang anihonon. Kay ang mga ngani sa mata sa Ginoo mao ang mga tao nga nagsunod kaniya, nagtuo sa iyang pulong, anihon, makamao silang muani. Pero ang anihonon, unsa man? Ang mga taong di maminaw sa Ginoo ug nagsunod sa ilang gusto. Pasabot, nagsunod sa yawa, maunay anihonon. Ang nagsunod sa Ginoo, maunay mga ngani. Karon ka mo dinhing nanimba. Unsa man mo dinhi? Mga ngani o anihonon? Nanay ni tubag nato. Ato sa nang pagawas. Joke. Pagawasa sa nagadto na magsigsyagit. Sige. Iisa ko nung kamot sa kadtong muingon nga ako mga ngani. Tasa kamot. Wa kabot katunga. Sa ato pa kanang uban anihonon. Unsay pasabot anang anihonon? Gasunod sa demonyo. Ang mga ngani gasunod sa Ginoo. Asa padong ang anihonon? Adto nas kamatayon sa impyerno. Asa padong ang mga ngani? Adto sa langit. Sige, tagaan tamog second chance. Basig wa lang kay maklaro ang pangutana. Sige, usbon ako, kinsa dinhi ang mo-claim nga ako Father, mga ngani ko sa Ginoo. Taas ang kamot. Arang-arang kay ni sobra nas katunga. So wa na ko isa ninyo ha, kamong wa mo isa, pasabot gipuy-an mo sa demonyo. O kung sa may mahitabo kung puy-an tag demonyo, parihan ni Putin og ni Zelensky, gusto ka nga ikay masunod kaysa ikay musunod. Mao na tungod kay silang duha pulos naman mga lig-on kayo, nya gusto man nga mo'y sundon, naggubat sila karon portig dakuag kagubaan sa kalibutan. Tatanawas inyong balay kamong mga bana
Sige, i-insist gyud ninyo mga bana nga kamo gyoy masunod. Nya ang inyo sang asawa di gyud mo sunod kay siya gyoy gustong masunod. Unsay mahitabo sa inyong balay? Gubot pas lukot. Punan sa mga anak ninyong mga buangon sa kay naliwat sa ninyo. Gusto sag maogyoy masunod. Magsigig duwa sa cellphone imong sultihan ilong dab duwa pa ta diri. Dinhabi tay graduation na akong gitambungan nya ako'y nagmisa. Ako na bang sana baccalaureate mass sa mga grade 6. Pag human gyud sa baccalaureate mass, ingan sige by class ta nga picture. Picture na kuyog ko. Pag human nagi-picture tanan, nay usa ka parent nga niyagdas iyang anak, ingon din siya nga, padir nako picture mis kong anak. Ingon sa iyang ingon dili ko. Ingon siya, ay pa-picture tangpad, hindi ko. Ana gyud. Ana pugos man gyud ako. Ali na kay graduation man. Siguro ingon ako, oh smile, kaming duha og ang mama, ga smile na mi baya, smile kay uno sug ngoyob. Pag human yung picture, ingon siya, ingnon siya ka, ay hindi ko usbahab. Niya, lingi din ako ang mama. Naku, liwat na nimo. Kinsa man gahimo ato, ang mag-ako, asa ko mo angko na to, wadyo ko maghimo ato. Na, amo to kung say rason nga ang anak, party mang yung laguta nga magpa-picture. Amo na, kuan sad, doon na say usa ka anak, nga dili man to siya graduating, paminaw ko murag 6 years old. Sige yung bunlot sa iyang mama, picture ta pa din, picture ta. Ayaw lagi kada kakintaos. Picture ta do gani hila kay siya kay magpa-picture sa padiroy magpa-picture man gyud ako. Sige, ako na lang ni dados amo. Nako og mukuyog ang mama mas maayo. Ano man na, may sa tingal itong pagkatudlo, di man mahadloks pare. So katong nahadloks pare, anihonon to? Anihonon. Daghan kayrong mga bata nga anihonon. Nya unsa may buhaton ana? Matud pa ni Kristo aron mahimo gyud mong mga ngani. Matud pa niya una kinahanglan nga di mo magdala og puntil, kwarta, sandalyas. Pasabot ang mga ngani di ay dili musalig sa mga butang sa kalibutan nga maoy iyang gamiton sa pagluwas sa kalag. Ang gamito niya ang iyang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Sa tinud-anay gyud mga igsoon ang makaluwas ra gid nato ang pulong ra gis Ginoo. Unya ang makahatag nato og kalipay kanang makasinggit kita sa kalipay kanang makatagamtam nata nga natuman ang pulong sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Tistingi ra gud kanang ingong Ginoo paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Unsa may gugbas Ginoo nato, magsigi siyag pasaylo sa atong mga sala. Nakasuway na mo nga nakasala mo? Kinsay nakasuway din nga nakasaog dako-dako. Paras nako ba? Sige. Mga bakakon kay mong dako. Kana yung makasa kag dako-dako, unya ang imong ginikanan or imong bana, imong asawa, or imong uyab, ako kasuway man ko sa una, kasaha kog dako-dako sa kong uyab. Nya perting hilak sa akong uyab. Ana, nya ingon din siya nako, aw. Ay sige kog sorry, ingon sa siya nga, aw. Pasayloon gid ti ka. Nindota lagi no. Awa di mo kasuway ana di. Kamong mga bana suway kanang pertinag yung hilak sa imong asawa kay naa siya na diskubrihan nimo nga nasakitan kay siya nya mga ikag sorry inig ingon gid niya bisag agas ang luha nga gipasaylo ti ka pastilan murag ang imong kasing-kasing murag giibtag tunokoy nya kadto sang gasulti nga gipasaylo ti ka nindot sa kito yang bation pero kanang di gyud mo pasaylo kanang gubot paslukot nya sigihan jud kay bahala na ka unsa ka dia buwag ana ka lamias ang buwagan maggubat mo ngano man wa matuman ang pulong sa Ginoo. Kamo mga ginikanan tistingi og apply sa inyong mga anak ang pulong sa Ginoo nga pasaylua lang na og kapito kana inyong anak ba sige lang jud pasaylo ayaw yaw-yawi ayaw kasabi unsa may bation sa inyong anak maguol o balipay?
Kusga. O, kana mo'y gamita. Matod pa sa unang pagbasa, kung muduol tas Ginoo, iyatang sapnayon, nya iyatang ugay-ugayon, hapyud-hapyuron, kanta-kantahan. Nga naman, kay lipayon gid tas Ginoo. Unsa man gyud makalipay nato? Kanang pasayloon tas Ginoo. Nya kanus amata niya pasayloon, kung mangayo tag pasaylo, nya mosunod na ta sa iyang kabubuton. Mo nakita sang mga tao katang nanimba ron dinhi, gilauman ta nga kita maoy mga ngani. Pasabot, mas daghan ron ang wa mo simba kaysa nanimba. Di ba? Motoo mo dili. Kining atong parokya, hindi atong parokya ba? Mga 30,000 ni kabuok das mga bata, dagko og bata. Nya kining ato rong gidaghanon, mao man ni kinadaghanan ron nga nanambong, wa ni kaabot og 700. Kani bang gidaghanon na ba? Naara nis mga 600 na. Nya og i-times tani og 8. Adi de 8. Oh 8. Dinis atong parokya. Aw 7 ra di ay. 7 600 times 7 pila man? Sige. Di mo ka maong makwenta. 4,200. Maximum na gina. Kaya di man mapuno usahay, di man ingon aning na imuling bro. Ato lang i-maximize. So 4,200. Naasad tay 7 kamisa sa gawas nga mag-average pod og 100 ang mutambong. Ay butang ta lang, mo average og 200. Ato lang yung daghan-daghanon ang mutambong sa gawas nga misa. Pila man na? 7. 1,400 plus 4,200 equals 5,000. Namamukha mo kwenta. Ingnon tala nga 6,000. 6,000. Daan na nas mga bata ha? Apil pang mga iro usahay ang nagsimba. Tutos kapilya, apil pang mga iro. Sige, apil na lang sa natog ihap. Unya, pila man ang 6,000 over 30,000. Pila na ka percentage? Nalisod gani mo kwenta. Pila na? 5%. So 5% ra dinhis atong parokya ang mosimba kada Domingo. Mao na siya. Unya, hain man ang 95%. Anihonon tuas sa cellphone, tuas kompyuteran, tuas tarian, tuas sa malls, tuas sa suroy-suroy, tuas sa suyupanan, tuas na bisag asa lang. Ang kasagaran tuas at sigig TikTok, kadaghanan taga TikTok ana. Mao na sila. Karon, asa man ni padong ang 95%? Padong sa kamatayon sa impyerno. Asa man ni padong ron ang 5%? Basin, padong sa langit. Kay niini karong nanambong, bisag kinilang nanambong, wa man gani kaabot og 80% ang mukumit nga mahimo kong mamumuo sa Ginoo. Usbo na ko, kinsa dinhi ang mukumit nga mahimong mamumuo sa Ginoo or mangangani, taas ang gamot. Tanawa, kajutay ana. Ang nanimba din wa pa ni siguro sa to padako kay taog anihonon gamay rang mga ngani. Wala pasalamat nga doon natay mga modelo nga mga ngani. Usa na ni ana ang atong patron si San Vicente Ferrer, ang una natong duha ka santos nga si Lorenzo Ruiz og si Pedro Calungsod, nya ang ato rong si Buano nga santosonon si Venerable Chupilo Kamumot. Venerable na siya. Kanang venerable pasabot ana first step na nga na-recognize na nga siya santosonon. Nipasar na sa pagkasantos niya. Ang sunod ana beato or blessed. Ang sunod ayon sainthood.
Inana, makanonize na siya as saint. Ato nang gibuhat aron do natay mga models. Og tungod niini, do natay dako nga selebrasyon Thanksgiving sa Ginoo sa atong Archdiocese tungod sa pagka-venerable ni Bishop Chupilo Kamumot. Nya kay naa man na siya gastuhanan ang kanini ang Thanksgiving, ang mga madre nga nag-atiman sa iyang center nga maorasad ang mga congregation nga iyang napurma, usas mga congregations nga iyang napurma sa religious sisters kaning Daughters of Santa Teresa or Saint Teresa of Avila, naghatag og suwat nako og natong tanan. Apil mo ani, Daughters of Saint Teresa sa Valladolid, Carcar City. July 2, 2022. Akong basahon ha. Tanaw na to, kagusto ba mo ani? An appeal for financial assistance for the solemn Thanksgiving Mass and promulgation of the decree of heroic virtues of Venerable Chupilo Kamumot to all territorial and online parishioners of Reverend Father Crescenciano Ubod. Appeal yun mo. Ako mamong parishioners. Appeal na sa nang naas online. Ako si Reverend Mother Maria Luella Grace L. Buscato, DST, Mother General sa Daughters of Saint Teresa, usa ka kongregasyon founded by Venerable Chupilo Kamumot. Nagpasalamat sa Dios sa dakong grasya nga iyang gihatag kanamo ug kanatong tanan sa pagtuboy sa Santo Papa Pope Francis ni Archbishop Chupilo Kamumot as Venerable last May 21, 2022. Tungod niini adunay solemn Thanksgiving Mass and promulgation of the decree of heroic virtues of Venerable Chupilo Kamumot karong July 27, 2022, karong buwan nga pagahimuon didto sa New Saint Teresa Chapel sa DST Compound, Valladolid, Carcar City, Cebu. Uban sa pagtugot sa Arsobispo sa Sugbo, Arsobispo Jose Espalma, DD, we organized a committee og ingon man usab sa pagpangayo og tabang finansyal sa mga tao nga adunay malumong kasing-kasing tungod kay usaman kini ka archdiocesan event. Sa paghimo namo sa budget, mi come out nga moabot og around 7 million pesos ang kinahanglanon para sa maong kalihukan. With the time given nga haduol na jud kaayo, maglisod na jud ang among community pag-procure ani nga amount. Since si Father Crescenciano Ubod proven naman sa pagkabagag naong sa pagtabang sa pagtabang sa mga dagkong archdiocesan events like the construction sa Capilinia de Fatima to San Remigio o sa consecration rite niini, kami midangop usab ni Father Siano og muhangyo mi ninyong mga parishioners, online and territorial parishioners to help us provide the necessary financial budget for the event in honor of Venerable Chupilo Kamumot. Sa katapusan, kami nag-invite kaninyo sa pagtambong niining talagsaon og dakong event sa atong Archdiocese sa Sugbo karong July 27, 2022. Daghan kaayong salamat in advance sa inyong pagtabang kanamo. Kami manghinaot nga ang Dios nga makagagahom sa tanan ang tuburan sa grasya, magpanalangin kaninyo og sa inyong banay sa kanunay. Og ingon man usab si Venerable Chupilo Kamumot maghatag unta sa iyang amahanong panalangin kaninyong tanan. God bless you all. So mao ni ang sulat. Mudawat mo, dili. Musuporta mo, dili. Hinaya ninyong tingog. Ang musuporta niini
ato gyapong ipaagi og slat-slat. So ihunong nato ang dopes karong sugod karong Domingo ha. Nya mo focus ta sa pagbaligya og bag-ong slat para ni Bishop Chopilo Kamomot. Ang atong slat ani tag 1,000 gihapon, nya ang abbreviation is HGVTC. HG as in goat, HGVTC. Ang meaning, Healing Graces of Venerable Chopilo Kamomot. Healing Graces of Venerable Chopilo Kamomot. Kani si Venerable Chopilo Kamomot, gaawas-awas pa ni ron sa grasya, kay padong paman siya sa sainthood. Daghan kay tagma testimonya ani. Muna hangyoon ta mo, palitin ninyo og slat ang inyong kaugalingon aron na amoy healing graces, physical, mental, emotional, spiritual, og social healing. Gani, nangandoy jud ko nga, mopalit untag slats si Putin og si Zelensky. Aron ma-healed sila anang ilang pride karon, kanang ilang kasuko sa usag-usa, ma-healed unta sila, niya mopuli ang ilang gugma og pagpasayloay. Nangandoy sad ko nga makapalit og slots ang ato rong bag-ong mga government employees, atong presidente hangtod sa tawag ana, konsehal sa lungsod, ang nidaog ug ang nangapildi aron mga healed sila sa ilang mga hinanakit karon sa uban nila nga wapay in taon ka move on. Nya mamalit sag slat unta, palitig slat ang inyong mga bana nga dunay mga kabit aron ma-healed ang ilang social and emotional sicknesses. Di ba? Ang inyo sa mga anak nga nangabuang anang cellphone, anang TikTok, nga di na gani kamaong manghugas, di na kamaong manglaba, di na kamaong manglimpyo, palitisad aron ma-healed anang ilang addiction to the gadgets. No? Daghan na ba kayo nangabuang na aron? Paliti aron na ay healing. Kamusang mga manag-uyab nga nagdumot tungod lang kay namamangka siya sa 3 ilog, 5 ilog. Paliti nagslat aron ma-healed sad ang iyang pagka-buangon. Ako sang pari, mopalit sad ko para ma-healed sad ko sa akong kabalaka tungod aning kolekta. Ana bitaw? Sige, pamalit mo ron ha. O kung sa may mahitabo, kung ato ning paliton, makasinggit ta sa kalipay, mamatay ang atong garbo. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, alang kanako ang cross ni Kristo mauragi akong ipasigarbo, kay ang kalibutan para kanako, siya ba nga na-healed na gyud ba? Para kanako ang kalibutan patay na, og ako sad patay na diha sa kalibutan. Aron ang buhi diri nako mauna ang kinabuhi ni Kristo. Diin anaa ang kalipay, kalinaw, kasantos sa kinabuhi sama sa gipuy-an ni Bishop nga karon Venerable Chopilo Kamomot. So inaut unta ato ning i-grab nato ang opportunity nga naatay Cebuano nag-alagad dinhis atong archdiocese for so many years nga karon Santo Sono na ato ng kalipay. Gimanindog na ta mga ngani. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, mingsaka sa lang ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala,
sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon sa Ebanghelyo, ang Dios naghatag kanato sa iyang grasya ug naghimo kanato nga iyang mga mangangani nga nagsabwag og kalinaw. Busa modangop kita sa atong panginahanglan ug moingon, Amahan sa kalinaw, dungga kami. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kaparian ug sa katawhan, kansang tahas mawang paghiuli ug paghiusa nga mulahutay sa misyon nga gisugdan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang kanila nga naningkamot nga managdait ang katawhan, nga giyahan nila ang kanasuran niining gubot nga kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa mga nabalaka o gikapoy, nga ang grasya sa Dios mulig-on kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kahapsay ug pagsinabtanay diha sa kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga si Teopilo kamumot, sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa atong kaparyentihan ug kahigalaan nga atong gihandom karon, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Amahan ug magbubuhat kanamong tanan, ikaw ang tuburan sa tanang grasya. Dawata kining among pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.